Alay na, Chok. So good morning, guys. So today is September 14, 2024. So today is my Lula's 92 birthday. September 14 today, Saturday. So happy birthday to my Lula, Mama Itang. Hinaton nga tagaan pagdaghang katuigan din sa kalibutan. So guys, actually guys, gabi ka dito ko natulog na madarod kay si Mama gikabuhi. So dito ko natulog. So guys, wa jud ko katulog dayon guys, mga naabot na lag-alauna, wa gyapon ko katulog as in. So ni mata pug kog hapit alas 6. So perti na kong duka. So matulog ko ron guys. Wa ko kapanglaba gani kay mo gamay-gamay ang bulingon basin mandi na lang ko manglabaan ni or ugma. So guys, update tayo sa mga kaganapan sa buhay. Charot. So mao to guys. Amping ta. Chuchuki oh, dagan kayong tunog-tunog ka buling-buling. Nganong gabuling-buling man ka sa among salog? Maglaming-lambing ra ba dayon? Chuki as always mani ay. Tara. Amo po og talong guys, kung dadan sa ubos. Chuki mo tabang kag buo og tanom? Ha? Talong? Chuki? Ha? Magutan ko sa ubos guys. Mutabang di kag puo. Tabangan ko niya puo og talong. Baya ni si Chuki ay. Nay naguba. Naray naguba oh. Asa to? Wala lagi tong ni naguba. Nara oh. Guba man oh. Ano man sa naguba? Na si Chuki diri. Na guys, mo na akong na-harvest nga talong. Ako aning isagol sa utan. Karon, mag-utan ko. Manguha ko og kalamunggay dito kay mag-utan ko. Kabalo ba guys, nga perti naman mudtuwa, murag alas 9 na siguro ron, wag pa ko'y pamahaw. Dila ay jud kog dulog kay tungod sa kaduka. Nya ang dalan pa jud perting lapuka. Super ew kaayo. Iyoton. Sumudtugbong na ko guys. Maunang kamaisa ni Mama. So guys, man akong kamunggay nakuha ah. Mag-utan ko today. Yellow butterfly. Tanawa oh. Ginisas na buang na. Naglangas ko niya sapatos, baw niya pa yung ipanguha. Sandal na ako. Oy, nako ni mo. Abat, ayaw lang katang. Ayaw. Wala di kagagumpa na. Gumpa sa. Iuli dyan na ha. Uli. Dalagsan mo na yung ganyan mo si Milda. Sagbot-sagbot dyan naman ka abat. Nung kapit-palit ka niya, sagbot na. Nagana. Nagkatag naman nila ako ng Pangulo Duterte na uban si Pagbita na ako. So, joy undang ang kanan ka, guys, as in. Super kakusog.
kay naa daw ko no bagyo. So tugnawa lagi guys, so tanawa ko sa kay ulan guys. Ayuhang ipamugas. So guys, brownout. So niadto mi sa unahan sa amuang lugar kay musabat og pangadyo sa among silingan nga namatay guys. So kanang magmisa man niya ako ang manghod mo'y magbasa dito sa misa. So nisabat mi guys, niadto mi niya perti mang ulan na, then inig-agi ra ba sa sakyanan mo tago mi sa payong kay makaligo mi sa pisik mao to guys. So laban ng miani guys, so padong na miani sa namatyan. So guys, maora jud ni ang akong content nga nahimo. So ayaw kalimot pag-subscribe sa ako ang YouTube channel Ulangga TV and my Facebook page Ulangga po. So guys, salamat sa pagtan-aw.